Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Ako si DJ Kyle. Karoy, atong paminawoy ang usa ka istorya makapahugno sa kasing-kasing. Ang sakit sa usa ka inosenteng bata nga gibaligya sa iyang kaugalingong inahan. Dili para sa pagkaon, dili para sa kaayuhan, apan para lang sa droga. DJ Kyle tabangi ko. Dili na ko kasabot sa akong gibati. Gitumban ko sa akong kaagalingong inahan. Ako si Rika, 16 years old, nagpuyo sa Talisay, Cebu City. Nagdako ko sa usa ka pobre nga pamilya, DJ Kyle. Apan, wala na ko nadamha nga ang pinakalisod nga kapalaran niabot pa di ay sa akong kinabuhi. Sukat pagkabata, wala ko kasinati o gugmas sa akong inahan. Dili sa parihas sa uban, nga ginikanan nga nag-amuma o nagpakabana sa ilang anak. Mas daghan ang iyang gabi nga gikahin sa gawas kaysa balay. Nagpadakop nako si Lola, siya ang nagpakabuhi nako. Nagpag-eskwela o nagpaningkamot nga mabati nako nga normal lang akong kinabuhi. Pero bisan unsaon, dili malikayan ang akong pangitaon nga gugmas sa usa ka inahan. Apan wala ko kay balo nga ang tawong akong gitawag og mama mao di ay ang mismong muguba sa akong kinabuhi. Usa ka gabi niabot ang akong inahan sa among balay. Rika, pagali mo agtunta sa balay sa akong amigo. Aduna siya gihatag nga regalo para nimo. Iyang sulti samtang gigunitan ang akong kamon, DJ Kyle. Wala kong magduda bisan pagdugnay na siya wala mapauli. Nangandoy hapon ko nga nagbagko siya, nga naghinulsol sa iyang mga sayop. Apan, pag-abot na mo sa usa ka gamay o ngit-ngit nga balay, wala ko kay balo kung unsay sunod nga mahitabo, DJ Kyle. Pagdunghaw na ko sa sulod, nakita na ko ang tulo ka lalaki nga naglingkod na nigarilyo o dunay mga drogas sa ilang lamisa. Kakurog ang akong lawas, pero wala ko nahimo kay giduso ko sa akong inahan ngadto kanila. Bay, mauna ni siya. Guwapa kaayo, hamis pa, pwede na. Wala ko kasabot. Wala ko kay balo kung unsay pasabot sa ilang mga pulong. Hangtod sa nakita nako nga ang usa sa mga lalaki mo'y kuha og sobre sa iyang bulsa. O gihatag kini sa akong inahan. Salamat ha. Gamay ra ni pero at least na ako'y kamiton. Ang sorti sa akong mama samtang gidawat ang kwarta. Dito pa ko nakasabot. Gibaligya ko sa akong kagalingong inahan, DJ Kyle. Nagbukal ang akong lubos sa kalagot. Kakurog akong lawas. Naglibog akong hunahuna. Samtang gidala ko nila sulod sa kwarto. Nagpakiluoy ko sa akong inahan. Ma, ayaw ko biya idiri. Balihog dal ako og balik. Apan, ang iyang tubag, usa ng kabugnaw nga sorry. Anak, kinahanglan ako ang barta. O tanihang ang iyang kisan ang pultahan. Nahibalo na ako. Wala na ko'y kasalikan. Wala na ko'y kasandikan, DJ Kyle. Usa ka tuig na ang nilabay. Sukas panghitabo. Nakabuhi ko sa ilang mga kamot. Pero ang sakit, ang kaulaw, ang kapait, dili na mawala.
Wala ko kahibalo kung asa na siya karon. Wala ko kabalo kung naghinulsol ba siya. Pero ang akong pangutanan, Teacher Kyle, nganong nga ang inahan nga dapat mag-amuma sa iyang anak, maupa ang unang mobiligya sa iyang dignidad. Ngano nga mas pilion sa uban ang droga kaysa ilang pamilya. Ug angay nga basin pa tanan, pagsakripisyo sa kaanak, di gihapon niya maangkon ang tinuod sa iyang inahan. Nagpadala, Reka.